lingkod. Maayong buntag sa tanan. Mga igsoon, ang atong ibanghilyo nagahisgot kini sa pagpili ni Ginoong Kristo sa napulog duha ka apostoles sa atong unang pagbasa, mga igsoon, nga nag-ingon diri sa Hebrehanon kapitulo 8 versikulo 6. Apan gitagaan si Jesus og parianong katungdanan nga masalangdon pa kaayo kay sa ila sa samang paagi ang kasabutan nga iyang gihikay tali sa Dios og sa tao mas maayo kay sa unang kasabutan, tungod kay kini gipasikad man sa malabing maayong saad. Mga igsoon, si Ginoong Hesukristo nagpili og 12 ka apostoles, og si Ginoong Hesukristo nagrepresenta kini sa harianong Pangulong Pari nga sa gikan sa unang tugon nga ang napulo o 12 ka apostoles nagrepresent kini pod sa 12 ka tribo sa mga Levita. Si Ginoong Hesukristo usa ka harianong Pangulong Pari hantod sa kahangturan, ug wala nay laing harianong pari gawas kang Ginoong Hesukristo nga ang atong Ginoo. Busa gipili niya ang 12 ka apostoles aron magpadayon sa buluhaton nga atong gisunod gikan sa mga apostoles, gikan sa mga Pangulong Pari, gikan nila ni Moises hangtod karon atong gisunod kini. Busa naghimo si Ginoong Kristo, gipili niya ang 12 para magpadayon sa buluhaton. Sa mga igsoon, diri sa atong ikaduhang pagbasa sa kapitulo 7 nagaingon diri: kun wala pay sayop kadtong unang kasabutan, wala unta kinahanglana ang ikaduha. Kapitulo 8, apan nakakita ang Dios og kasaypanan sa iyang katawhan, miingon siya, nang hingabot ang adlaw, nag-ingon ang Ginoo, nga maghimo ako bag-ong kasabutan tali sa katawhan sa Israel ug sa banay ni Juda. Kapitulo 9, dili kini sama sa kasabutan nga gihimo ko tali sa ilang mga katigulangan sa adlaw nga giagak ko sila aron mamiya gikan sa yuta sa Ehipto. Wala nila tumana ang kasabutan nga gihimo ko tali kanako ug kanila. Busa wala ko sila panumbalinga, miingon ang Ginoo. Tungod sa pagpakasala sa mga katawhan sa Israel, mga igsoon, kaya wala na panumbalinga sa Ginoo, gipasagdan ang katawhan sa Israel kay nagpadayon sila sa pagpakasala. Sa dihang wala na ang mangulo kanila, sila magpadayon sa pagpakasala hangtod sa miabot og 7 ka tuig nga pagpakasala, hantod nga gidaog-daog ang mga Israelita sa ilang mga kaaway. Usa mituaw sila sa Ginoo, nagpakitabang, tapos padalaan na pod sila pangulo sa Ginoo, tapos mutuon na pod sila kay naay nagsulti kanila nga kanang dili buhaton kining mga sala. Ang kasagarang sala nila, mga igsoon, mao ang pagsimba ni Baal nga Diyos. Usa masuko ang Ginoo og gipasagdan sila, gibuntog sila sa ilang mga kaaway, bisan unsaon nilang paningkamot
ulipon sila sa ilang mga kaaway. Sa dihang nagpadala na pod ang Ginoo og ilang pangulo, sunod na pod sila sa Ginoo og nisimba. Mao kini ang ilang kinaiya kaniadto mga igsoon, nga ang kasabutan sa Ginoo wala nila tumana. Busa diri sa kapitulo, sa atong unang pagbasa sa kapitulo 8 bersikulo 10, nag-ingon ang Ginoo diri, mao kini ang kasabutan nga himuon ko tali sa katawhan sa Israel human niadtong mga adlaw, nag-ingon ang Ginoo. Ibutang ko ang akong balaod diha sa ilang mga hunahuna ug isulat ko kini sa ilang mga kasing-kasing. Mahimo sila akong mga mahimo akong ilang Dios ug mahimo sila akong katawhan. So mga igsoon, nag-ingon ang Ginoo, naghimo siya bag-ong kasabutan tali sa katawhan. Niingon siya, ibutang ko ang akong balaod sa ilang mga hunahuna. Ibutang niya sa atong mga hunahuna, mga igsoon, ang balaod sa Ginoo og igisulat sa atong kasing-kasing. Busa wala nay rason nga dili kita mahibalo nga sala di ay atong gihimo. Kay na naman sa atong hunahuna, bisan pa sa gagmay pa ta, gisultihan na ta sa atong mga ginikanan nga kana sala na dili na pwede nimong buhaton. Mao na nga ibutang sa Ginoo sa atong hunahuna ang balaod ug sa atong kasing-kasing. Usa sa dili pa kita maghimo sa atong mga sala, nakahibaw na ta nga sala na nga kay naa naman sa atong hunahuna gibutang sa Ginoo ang mga balaod. Dili pareha sa unang panahon nga nagkinahanglan sila mga pangulo aron musunod ug musimba sa Ginoo. Karon ang bag-ong tugon mas maayo kaysa unang kasuguan, kay gibutang na sa Ginoo sa atong hunahuna, sa atong kasing-kasing, gisulat dito sa atong kasing-kasing. Kung nahisulat na kini, dili gyud ni mapanas mga igsoon. Bisan pag kanusa, mahinumduman yun nato ang sayop nga atong mahimo. Dili pareha sa unang panahon nga may abot sila 20 ka tuig nga nagpakasala tungod kay wala sila mga nangulo kanila. Sa dihang namatay si Moises, nagpakasala na sad sila, hantod nga si Aaron mo'y nagdala kanila nangulo. Hantod nga si Aaron namatay, ibalik na pod sila pagpakasala. Mao na ilang mga kinaiya sa unang mga panahon, mga igsoon, nga kung walay mangulo kanila, magpadayon sila sa pagpakasala. Dili pareha sa kasabutan, karong bag-ong kasabutan nga gihatag sa Ginoo kanato, nga iya nang gibutang sa atong hunahuna o gisulat pagayod sa atong mga kasing-kasing. Busa dili kita makalimot sa mga balaod nga gihatag sa Ginoo kanato, kay naana sa atong kasing-kasing o sa atong hunahuna. Bisan pag asa ta paingon naa gina dili na mawala mga igsoon ang balaod nga gihatag kanato, kay ang Ginoo nagbutang na diha, gibutang na niya sa atong hunahuna og mga kasing-kasing. Usa wala tay rason mga igsoon nga wala ta kahibalo sa atong gibuwang buhat nga dili maayo. Wala na tay rason nga moingon nga pasaylo ako Ginoo kay wala ko kahibalo sa akong gibuhat. Dili na mahimo karon mga igsoon, kay ang iyang mga balaod iyan ang gibutang sa atong mga hunahuna o gisulat na niya diha sa atong mga kasing-kasing. Usa kita angay nga mag-ingon nga wala ko kahibalo sa akong gibuhat. Mga igsoon, sa bata pa ta giigna natadaan sa atong mga ginikanan unsay maayo, unsay dautan.
hangtod nga kita nahamtong na mga igsoon, o kita na mismo ang kuan mo dala sa atong kaugalingon sa pag-ila sa maayo ug dautan. Sa mga igsoon, naot nga ang atong Ginoo maggagiya kanato sa tanan natong pagabuhaton, kay ang Ginoo dili na mag-isip sa atong mga sala. Ipapas na niya atong mga sala. Ipasaylo kita, ipakamatyan ni Ginoong Kristo, ug dili na angay nga ato pang hinumduman ang atong mga sala kaniadto, kun dili maghimo kita sa maayo nga angay natong pagahimo. Kita Ebanghelyo, palihog manindog.